Sus kabalo mo guys, maapil gyud ta sa kabuang sa gobyerno karon. Kabalo mo, gasimba ko guys, tanawa akong attire guys, oh, akong attire, tapos akong payong. Oh, akong attire. Syada kay na akong attire, pero wala ko dito nagpadilantira og agi dito sa karasada kay 25 pesos na karon ang minimum diri sa mua sa habal-habal guys sa motor. 25 pesos na. Mahal na kaayo guys. Kabalo ka dinhi na lang gyud ko nag-agi sa kuan guys. Tanan ko nag-agi uy. Na kamaisan oh, kamaisan ba na. Diri ko shortcut ko diri kay libre ra. Tanawas kabuang sa gobyerno. Karon ko nung sunod semana guys mo increase pagid ko na ang gasolina. Ingon adtong na istorya nako kagahapon nga driver sa Lapasan Liner. Ingon siya nga wala pa man gyud mi nag-increase sa 12 pesos nga minimum diri sa Cagayan de Oro sa pasahe nang daginot na lang ko sa kuan nang shortcut ko diri sa kamaisan karon kay ngano magsimba ko kay ngano 25 pesos na ang minimum diri karon sa amo sa habal-habal. Wala na lang ko dito nagpakarsada. Grabe na gyud ang gobyerno karon, grabe na gyud. Usa mabalik unta ang Duterte nga administrasyon nga Duterte kay grabe na gyud ka kurap karon nagid kaayo grabe ka kurap.